Hello mga kabady, for today's video, this is my life. So karon adlaw mga kabady no, naami diri sa lugar sa daycare center diri sa kuan. Diri sa Karaos. Dool ra pod sa barangay hall. So naami diri nagkatapok uban sa ako ang mga co-parents. Mga co-parents na ko na mga Marites gid kaayo mga kabady kay naagi diri ako kay lain man ako paminaw diha mga kabady, so naghiga-higa ako diha kabady kay gilabsi ko nuhay ko diha kabady, gihilangkan ko ang pambili ni mo sa ano ya matahan niya mo may pabot sa boy ha mga kabady nagmaritis dili ano. Pero at least mga kabady bisa nagmaritis mi diri dili inyong kinabuhi ang among gimaritis mga kabady. It's about our life mga kabady. Mo nang gamaritis mi diri sa mga gamaritis mi diri ako mga kabady nagbibigay kay kunong kay lain kuno ang among paminaw kay gilabsi ikaw este nasakit diay maun karon. Pero bisan nang galabsik na mga kabady laagan gihapon kayo mga kabady, laagan gihapon kayo mo nang kamaritis diri samtang nagbulat sa among mga junaki maritis ginagmay ka maritis na sa inani lang ang circle of friends inani ra pud ang circle of life namo mga kabady samtang magtapok-tapok ni diri maritis ni kay wa man nila ilingaw wala may giusap-usap mga kabady mauna magmaritis ni pero samtang kausap-usap ni ako ni ka maritis dili alkansi ang mga adlaw diri samtang galingkod na rin dapita kay naami topic sa among usag-usa. O diba dili alkansi mga kabady kung maglilikuray ka diri mo join ka sa among grupo why problema pero mag-agwanta ka